Gihimo ko guys og tuna bula-bula, flex, dayon akong gibilog-bilog, bula-bulahon dayon. Subak na ko ni siya. Dabong ni guys. Dabong. Kalabasa. Ning gamay kayo nababo. Sibuyas mo ba? Gata ng nyug. Gata ng nyug. Then, kamatis. Sili ng labuyo. Sunod ang bula-bula. Okay ba? Luto na guys ang ako ang gulay nga ginataang dabong. Para lamig siya guys. Ano akong torta nga tuna. Ano akong torta nga tuna guys. Ako na siyang isubak sa kuang ginataang dabong na may kalabas.